Exodus chapter 4. Si Aaron gitudlo nga magtatabang kang Moises, ang sugo sa Dios alang kang Faraon. Ug si Moises mitubag og miingon, apan ani akaron sila dili motuo kanako, dili usab magapatalinghog sa akong tingog, kay magaingon sila, wala magpakita kanimo si Jehovah. 2. Og si Jehovah miingon, unsa ba kana nga anaa sa imong kamot? Og siya mitubag, usa ka sungkod. 3. Og siya miingon kaniya, ibalibag kana sa yuta. Ug iyang gibalibag sa yuta, ug kadto nahimo nga usa ka bitin, ug si Moses milikay gikan niini. 4. Unya miingon si Jehovah kang Moises, tuy-ora ang imong kamot, ug kupti siya sa ikog, ug iyang gituy-od ang iyang kamot, ug gikuptan niya kini, ug kini nahimong sungkod sa iyang kamot. 5. Aron mo tuo sila nga nagpakita kanimo si Jehovah, ang Dios sa ilang mga ginikanan, ang Dios ni Abraham, ang Dios sa Isaac, ug ang Dios ni Jacob. 6. Ug si Jehovah miingon pagayud kaniya, isulod karon sa imong dughan ang imong kamot, ug isulod niya ang iyang kamot sa iyang dughan, ug sa iyang gikuha kini ani akaron ang iyang kamot gisanla ug naputi ingon sa niebe. 7. Ug miingon siya, ibalik mo sa pagsulod ang imong kamot sa imong dughan, ug iyang gibalik sa pagsulod ang iyang kamot sa iyang dughan, ug sa gikuha niya kini gikan sa iyang dughan ani akaron naulian ingon sa iyang lain nga unod. 8. Ug kini mahitabo nga kung sila dili motuo kanimo ni mamati sa tingog sa una nga ilhanan, sila motuo sa tingog sa ulahi nga ilhanan. 10. 9. Ug kini mahitabo nga kung sila dili pagayod motuo ni ining duha ka mga ilhanan, ni magapatalinghog sa imong tingog, kumuha ka sa mga tubig sa suba, ug ibubo mo sumala sa mamala nga yuta, ug ang tubig nga pagakuhaan mo sa suba mahimo nga dugo sa ibabaw sa mamala nga yuta. 10. Ug si Moises miingon kang Jehovah, Ginoo, dili ako ang tao nga madanihong musulti bisan hangtod karon, bisan sukad nga ikaw misulti sa imong ulipon, kay ako mahinay nga mamulong og yungit sa dila. 11. Ug si Jehovah mitubag kaniya, kinsa man di ay nagbuhat sa baba sa tao, kung kinsa ba ang nagbuhat sa tao nga mama, kun bungol, kun makakita, kun sa buta, di ba ako man gihapon, ako si Jehovah. 12. Busa karon lumakaw ka, kay ako magauban sa imong baba, ug mga tudlo kanimo kung unsa ang imong igasulti. 13. Unya siya miingon, o Ginoo, ipadala nagaampo ako kanimo pinaagi sa iyang kamot sa imong pagasugoon. 14. Ug si Jehovah nasuko batok kang Moises, ug miingon siya, wala ba diha ang imong igsuon nga lalaki nga si Aaron nga Levihanon? Nahibalo ako nga siya makasulti og maayo, ug usab ani akaron siya moanhi sa pagsugat kanimo,
ug kun siya makakita kanimo, mahinangop siya sa iyang kasing-kasing. 15. Ug ikaw magasulti kaniya ug magabutang sa mga pulong sa iyang baba, ug ako magauban sa imong baba, ug sa iyang baba, ug ako magatudlo kaninyo sa inyong pagabuhaton. 16. Ug siya mahimo nga imong magsusulti alang kanimo sa atubangan sa katawhan, ug mahitabo nga siya magasilbi nga imong baba, ug ikaw mahimong kaniya ingon sa Dios. 17. Ug ikaw magabitbit niining sungkod sa imong kamot nga uban niini magabuhat ka og mga ilhanan. 18. Ug si Moises milakaw ug mipauli ngadto kang Jethro nga iyang ugangan, ug miingon kaniya, palakta ako, nagaampo ako kanimo, ug papaulia ako ngadto sa akong maigsuon nga atoa sa Ehipto, ug mutanaw ako kung mga buhi pa ba sila. Ug si Jethro miingon kang Moises, lumakaw ka sa pakigdait. 19. Ug si Jehova miingon kang Moises didto sa Midian, lumakaw ka, pumauli ngadto sa Ehipto, kay nangamatay na ang tanan nga mga nagtinguha sa imong kinabuhi. 20. Unya gikuha ni Moises ang iyang asawa ug ang iyang mga anak nga lalaki, ug gipakabayo sila sa usa ka asno, ug mipauli siya sa yuta sa Ehipto, ug gibitbit ni Moises ang sungkod sa Dios sa iyang kamot. 21. Ug si Jehova miingon kang Moises, sa paghibalik mo sa Ehipto, tan-awa nga buhaton mo sa atubangan ni Faraon ang tanan nga kahibulungan nga gibutang ko sa imong kamot, apan ako magagahi sa iyang kasing-kasing, ug siya dili motugot pagpalakaw sa katawhan. 22. Ug magaingon ka kang Faraon, si Jehova nag-ingon niini, ang Israel akong anak nga lalaki, ang akong panganay. 23. Og ako nag-ingon kanimo, tugutan mo sa paglakaw ang akong anak, aron siya mag-alagad kanako, ug ikaw nagdumili sa pagpalakaw kaniya. Ani akaron, pagapatyon ko ang imong anak nga lalaki, ang imong panganay. 24. Ug nahitabo dito sa dalan sa usa ka balay nga abutanan nga migula si Jehova nga misugat kaniya, ug buot mo patay kaniya. 25. Unya si Sipora mikuha usa ka mahait nga santik, ug giputol niya ang panit sa iyang anak nga lalaki, ug gisalibay ni kini sa tiila ni Moises nga nagaingon, sa pagkamatuod ikaw mao ang usa ko kabana sa dugo. 26. Tungod niini inyong gitugutan siya sa pagpalakaw, ug si Sipora miingon, ikaw mao ang bana sa dugo tungod sa circumcision. 27. Ug si Jehova miingon kang Aaron, umadto ka sa kamingawan sa pagsugat kang Moises, ug siya miadto, ug misugat kaniya sa bukid sa Dios, ug mihalok kaniya. 28. Ug si Moises misugilon kang Aaron sa tanan nga mga pulong ni Jehova, nga tungod niini gisugo siya, ug sa tanan nga mga ilahanan nga tungod niini gitugyanan siya. 29. Ug mingadto si Moses ug si Aaron, ug nagtigom sa tanan nga mga ansyano sa mga anak sa Israel. 30. Ug misulti sa Aaron sa tanan nga mga pulong nga gisulti ni Jehova kang Moises, ug mibuhat og mga ilhanan
sa atubangan sa mga mata sa katawhan. 31. Ug ang katawhan mituo ug sa pagkadungog nila nga si Jehova miduaw sa mga anak sa Israel ug nga nakita niya ang ilang kalisdanan unya giduko ang ulo ug misimba sila.